Ikaw man sa pa. Mag-abot ko na ba nya. Last nga ang sample nga natin Sige daw, i-direct daw. Video. Oh, ikaw man. Ay mo ana mag-abot ko na yung Mag-abot ni tulo ba? mag-abot niya ang kuan magana pong Buta. unang buka nang wala ba nang pick up bagay di man ka kuan. Ikita niyang ang bungi. Magan siya sa bungi. Ay unsa man jud bulag pipi bingi unsa? Oh yan na ba? Di man na ang bingi bungol man na. Dili bungi. Bungol. O sa taga. Dili ay nang bungi. Ang bungi ba? Sige bungi. Ang bingi kuan na bungol. Bungol mo din na. Ano ba? Bungol og buta og kuan. Oh. Kani. Pipi. So unsa man si daw i-direct sa daw unsa man una? Dinero kanang ano dito mag-video. Batang gina ko no. Oh, siya pwede ka abot Mag-istorya ko na min tulo ba. Oh. Ya, man ang amang. Ang amang ang kuan pud ang bulag pud magana nagkapud sa duha. Oh, Magana man unsa yung asa man mo ano ba? Asa demo? Asa man Ang bulag makadungog. Ang bulag makakita. Bulag yung makita. Kadungog ra man. Ay makadungog. Kadungog. Di din makita. Oh. Bana ba nya? Yang Ang bungol. di ka dungog. Unsa gisulti niyo di ko Ang amang di kasi dili ka istorya. Ano ba? Ang bungol makaistorya siya. Istorya ang bungol. Oh, ang ang amang dili makaistorya. Sinyas lang. ang bungol makaistorya pero di ka may istorya tong kuan mana ba? Mana ka di ka dungog kan hay ba na si banya. Mag-istorya ko na hay banya. Na sila kanang yang mga ang topic lang last dito mangiligod eg beach ana ba? Asa ba nya ana mag-abot ko na hay banya. Mag-istorya ko na hay. Yari Lami kay nya. Videohan nya. Wag man yung kalwaon ko na yung kanang ning giti ba. unsa man jud buta o bingi o Lahi buto kanang ugdi ba kanang lahi putong pidri si pidring lang. pwede man nanagot. Pati kang pidring do. Saban ka? Ay si pidring. Pidring man nanagot. Okay, ba mas pidring. Ay wala di pidring dire. Maloy ra. Kuan ba kanang lami kay tuban lami kay nya pag-anan mga kuan din kanang kuan ito nya luwaan ko na mo nya. Moinom na ko na ito mga customer. Sa lami kay no. Nya pag-ana di simple ang mga kita mo kaana mo nga may excited mga giluan ito na ba. Luod tinuod. Sa video ra lang luwaan ko na kay videohan nya mong pag kuan na tuba na pure na. Ay punang. Yan natin tuba. Kamang tuba. Nagipot na si. Daot. Mga kalorina. Suka. Magdag. Kuha to ba sa inyo? May tuba po sa po. Ha? Laruin na. Nansa ko na to naron. Di na dayon video ana. Tubo sa man jud pidring man nanggot o pulag pipi bingi. Say ko man tayo. Ha? Ako mo gusto na sit up gitong kuan. Unsa ang pidring ang pulag pipi bingi. Pili bila ako na say ko. So, ano si ang pulag pipi bingi, pidring man nanggot na lang siya. Pili na po. So, aboy tuba. May tuba ako. Unsa na lang, lahi na lang. Unsa gani no? Say ko ato yan. Content ba niyo? Munggunaw na tagdain. Unsa man ano animal yok unsa man? Unsa ano animal yok? Unsa gani no? Kanang kuan lang gud. Kay abot na ko. Di man makasinabot sa man na. Ha? Di man makasinabot. Sana. Ikaw mama. Mama lang kana mo. Ha? Unsa man jud? Ang plano to ni. Hala, bitin. Hoy, bitin. Kambok ko yan.